Jesus, sing his mercy and his grace. In the mansions bright and blessed, he'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow of sight. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of him in glory will the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. Okay, so nakita na gyud, no? So dili pa gyud ko, no, dili pa gyud ko hanas sa paggamit nining aplikasyon aron nga magamit nako sa pagwali nini nga mga orasa. So doon na pa'y mga problema gikan sa sinugdanan, napan salamat sa Ginoo sa iyang panalangin ug makapadayon usab kita sa pagtuon, sa pag-share sa iyahang pulong. Ug ako si Brother Kim, magwawali diri sa Japan. Ug salamat sa Ginoo nga hatagan ko niya og kaalam ug dili usab nato kini nga taguan or ikadalo na kaalam mga kaigsuonan tungod kay gasa kini nga gihatag sa Dios kanako ug importante nga i-share usab kini sa mga tao nga wala pa nakadungog sa kung unsa ang mga tinago nga naa sa Biblia ug labaw sa tanan sa mga tao nga nanginahanglan og kaluwasan. Tungod kay mo na ang importante or mo na siya ang rason mga kaigsuonan nga nagawali kita para nga katong mga tao nga natabunan gihapon sa kamatuoran nga gikan sa Biblia makadungog ug makadawat sila niini tungod kay
ang panahon nagakahadol na sa pagbalik ni Kristo ug gikinahanglan nga ang tao makadungog sa kamatuoran ug mubalik diya sa tiilan sa Ginoo ug labaw sa tanan magpasakop diya sa iyang iglesia nga iyahang gitukod. Ug nining oras sa mga kaigsuonan, tuguti ako sa pagtuon mahitungod sa ang pagtubo sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. So kung nilabay na mga Domingo, nag-iskot kita. Doon yung mga pila pa ka mga Domingo, nag-iskot kita sa origin sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo o doon sa panahon nga nagisgot kita mahitungod sa iglesia or gingharian sa atong Ginoong Hesukristo ug nining oras sa mga kaigsuonan natong isgutan ang mahitungod sa sinugdanan sa iglesia para nga makita nato sa history sa Biblia kung na-record ba gyud kini kung unsa ang sinugdanan. Natungod kay kung atong basahon tanawon nato sa Biblia mga igsuon, makita nato nga dunay sinugdanan ang iglesia. No, tungod kay natala man kini sa Biblia gikan pa sa Old Testament ug ato sa tanawon sa Biblia kun giun sa pagpatubo sa Ginoo, giun sa pagplano sa Ginoo, giun sa niya pagpanalangin, giun sa niya pagbubo sa panalangin sa iglesia mga kaigsuonan kung paano kung sa unsang paagi kini nagtubo. No, ug sa dili pa kita madto sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo magaampo kita. Amahan namo nga nasa langit, dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Tungod kay ikaw ang Dios nga among giila, gikan pa sa sinugdanan, Dios gikan pa sa mga ginikanan, Dios panahon sa mga patriarka, ubisan pa manining orasa, panahon sa mga Christian dispensation, ikaw ang Dios nga among giila, Dios sa walay katapusan. Ginoo, nagapasalamat kami nining oportunidad no sab nga makahimo no sab ako sa pag-share sa imong pulong pinagi sa Facebook. Salamat Ginoo sa kaalam ug sa kusog kabaskog nga imong gihatag kanako, sa kaisog Ginoo sa pagmantala sa imong pulong sama sa unang nga mga Kristohanon. Nagapasalamat ako Ginoo sa technology nga imong gihatag sa among henerasyon karon nga magamit namo kini sa maayo nga pagi nga kami makapahimot diya sa mga tubangan Ginoo. Nagaampo ako Ginoo sa imong mensahero nining orasa, kung magapanalangin ka nako, maghatag og dugang kaalam para matudlo ang sakto nga naisubay sa Biblia Ginoo, pasaylo kami tanan sa mga kalapasan nga nabuhat ug kani tanan namong ginampo ginapasalamatan sa ngalan ni Hesus among bugtong Dios ug manluluwas. Amen. Sing the wondrous love of Jesus, sing His. Okay, so muna siya ang music no sa atong introduction nga music. O gili nato sayangon ng panahon mga kaigsuonan. Padayon kita sa paghisgot sa pulong sa Dios dining orasa ug tunan nato ang mahitungod sa ang pagtubo sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug bago nato tan-awon mga kaigsuonan ang tanawon sa history ang pagtubo sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo kung giunsa sa Ginoo ang iyang pagpatubo, pagpanalangin sa iyang iglesia mga kaigsuonan nga nitubo man kini sa walay katapusan. Tanawon usa nato ang original no nga sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So kung tanawon ninyo sa ako nga mga last video, last Sunday, nag-discuss kita mahitungod sa the origin of the Church of Christ, no? Ang sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug masabtan nato mga kaigsuonan nga the Church of Christ o iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo gikan kani sa Old Testament prophecy. No? So mogamit ta og kuan. So wala man tay murag walay makita nga gitawag niining mouse or arrow sa akong presentation apan makita ninyo, so kita tag pen, so mogamit ta og pen.
So makita nato mga kaigsunan, cancel na lang nato. So makita nato dinhi sa atong presentation sa sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Makita nato nga duna kini Old Testament prophecy. No, kung masabtan nato, kung makita ninyo dito akong balikon, kung ninyong ma-review ang mao nga pagtuon mga kaigsunan, makita nato dito nga si Daniel, mahitungod si propeta Daniel nag hisgot siya mahitungod sa balay sa Dios, si propeta Isaias, si propeta Daniel, propeta Mikyas, maskin pa man ang kaliwat sa atong Ginoong Kristo nga si David ug uban pa nga mga prophecy no propeta sa Old Testament, nag-prophecy sila mahitungod sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. So wala man gihisgutan ang iglesia sa Old Testament, pero dunay mga ngalan nga gigamit nga kahambing kini sa iglesia sa atong Ginoong Kristo, like for example balay sa Ginoo, gingharian, no sumuna ang gigamit kadalasan nga gigamit sa Old Testament. Ug kini nga mga no pagtagna mga kaigsuonan, makita nato din duna kini komposisyon, gilangkuban kini ug mga tao nga mga luwas, no ang kaning gingharian, balay sa Dios, ug kini gi-purchase, gipalit usab kini sa dugo sa atong Ginoong Kristo. No, in Acts chapter 20 verse 28 makita nato diha nga ang iglesia nabatunan gipalit sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Ug resulta niini mga kaigsuonan, no sa Old Testament prophecy, sa composition ug sa purchase price nahitabo kini didto sa Pentecost, adlaw sa Pentecost nga makita nato diha sa Acts chapter 2 sa buhat kapitulo 2. No? Ug ang resulta niini gikan sa prophecy, gikan sa pagbayad sa dugo sa atong Ginoong Kristo, nahitabo kini sa Pentecost, sa adlaw sa Pentecost in Acts chapter 2, ug ang resulta niini mga kaigsuonan mo ang Church of Christ. So makita nato ingunani lang kasimple ang pagtan-aw nato sa original nga sinugdanan sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, no nga biblically nga makita nato, biblically teaching, sumao gina siya ang kamatuoran. No kung magbase lang ta gikan sa Old Testament, from the Old Testament until in the day of Pentecost, no, sa mga prophecy sa Old Testament, kung subayan na ginato og motabok kita sa adlaw sa Pentecost sa Acts chapter 2, mo kanang tanan katumanan, ug ang resulta niini mao ang Church of Christ. So, wala na ilain. So mo na nga ang mga magwawali sa Church of Christ mga kaigsoon naning kamot naning basog sa pagwali niining kamaturan tungod kay mao lang ni siya ang mabasa, wala na gyud lain. No? So mo na nga atog yung nga ginapaningkimutan mga kaigsunan nga iwali kini sa mga katawhan para nga sila makasabot, makabalo sila na doon na iglesia nga gitukod ang atong Ginoong Kristo ug dili kini sulagma lang nga naabot nining kalibutan tungod kay gikan pa sa Old Testament, gikan pa sa mga katawhan sa Old Testament, propesiya kini, gipropesi, giplano na daan sa Ginoo laktod nga pagkaistorya ug tungod niya na mga kaigsunan. Diboto ang Church of Christ diya sa buhat kapitulo 2 sa Acts chapter 2. No, so padayon sa atong pagduton mga kaigsuonan. So makita usab nato dinhi sa sentro, hub of the New Testament. No sa sentro sa New Testament mga kaigsuonan, ingunani ang gisulti sa Biblia. No, in Matthew chapter 13, 32 to 31, doon ay sambingay ang atong Ginoong Kristo dinha. Kung tanawon ninyo in Matthew chapter 13 verse 31 to 32, sambingay kini sa atong Ginoong Kristo. Unsa iyang sambingay? Panahon nga napa siya nining kalibutan na nagwali na siya, nagsambingay pero wala niya agi pa niya sambingay, no, ang mahitungod no sa gingharian or ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo. So atong basahon. In Matthew chapter 13 verse 31 to 32 atong pagbasahon. Ug iyang giasoy sila sa lain pang sambingay nga nag-ingon, ang gingharian sa langit samag liso sa mustasa nga gidala sa usa ka tawo ug ipugas niya diya sa iyang uma. So ang gingharian daw sa Ginoo mga kaigsuonan sama daw sa usa ka liso nga mustasa nga gidala sa usa ka magpupugas ug iya kining gipugas diya sa iyang uma, but pasabot gitanom niya sa iyang uma. In verse 32,
kini mo ang labing gamay sa tanang mga liso. Apan sa motubo makatubo na kini mo ang labing dako sa tanang tanom nga ulutanon ug mahimong kahoy nga tungod niya ni ang mga langgam sa kalangitan mudugok ug magahimog mga batuganan diha sa iyang mga sanga. So mo ni sulti sa Bible mga kaigsuonan nga gisambingay sa atong Ginoong Kristo nga nagisgot kini mo, nagisgot kini sa pulong sa Ginoo. No nga ang pulong sa Ginoo daw mga kaigsuonan, no sambingay man kini gidala kini sa usa ka mag-uma ug sa iya kining pagtanom, no sa pagtanom daw niya niini gamay lang kay ni siya nga liso. Nagisgot kini mahitungod sa gingarian, nagisgot kini sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. No sa diyang pagtanom niya niini, unsay nahitabo? Gamay kayo siya pero sa pagtubo niya niini mga kaigsuonan, sumala pa sa Bible, dako kayo daw kini nga tanom. Subot pasabot nitubo siya maayo. No nitubo siya maayo ug tungod niya na daghan kay mga langgam. No, but pasabot niya na dunay mga tao nga moadto niini, mga langgam ug dunay mga na makita na to mga langgam nga magdugok niini, but pasabot dunay mga tao nga mag-attend. No, nga dunay mga tao nga moadto niini para sa pagpaminaw niining mao nga iglesia. Ug nahitabo kini usab mga kaigsuonan, balikon nako diha sa Acts chapter 2. No, ug nagsugod kini nga iglesia mga kaigsuonan, atong makita nato dinha. Ug sa bago na to makita diha sa Acts chapter 1 verse 8, Matthew chapter 28 verse 18 to 20, bago mikaya bang atong Ginoong Kristo unsay ang gisulti dinha. Ang tanan kagahom gihatag kanako sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug iwali ninyo ang mayang balita sa pamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Ug tungod niya na sa pahuman og bautismo, padayon sila sa pagtuon sa kunon sa gitudlo ni Jesus Christ. No, ang Dios magauban kanila hangtod sa katapusan. Ug makita sab nato dinha mga kaigsuonan, mao kini ang ang mapa didto sa makita nato ang mapa didto sa Jerusalem. Mao ni siya ang dunay point nga violet dirigikan ang pulong sa Ginoo nga gisgutan diri sa Matthew chapter 13 verse 31 to 32 nga mao ang binhi gidirigi tanom ug tungod pagtanom diri mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo ni kuyanap. Acts chapter 1 verse 8 makita nato diha mga kaigsuonan. Sa wala pa ang adlaw sa Pentecost gisulti na ni daan sa atong Ginoong Kristo unsay ang gisulti dinha in Acts chapter 1 verse 38 Acts chapter 1 verse 8 no unsa ang gisulti dinha mga kaigsuonan, apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga makonsaran na kamo sa Espiritu Santo. Gisultihan sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga apostoles sa dihang makadawat to sila gahom gikan sa Holy Spirit, makonsaran na sila sa Holy Spirit, but pasabot katong Holy Spirit dito sa Acts chapter 2 nga moabot dito sa usa ka balay mga kaigsuonan sa dihang makonsaran na daw tong mga apostoles unsay mahitabo. Ug kamo unya ang dakong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria hangtod sa kinatumbyan sa yuta. O sila mismo mahimong saksi. Ug tungod kay saksi man sila mga kaigsuonan, sila mismo ang una nga magpakaylap sa pulong sa Ginoo niini nga mga panahona. Sila mismo ang giyatagan og kagahom. Yatagan o gibinlan sa Ginoo nga sila mismo ang saksi ug tungod kay sila man ang mga saksi mga kaigsuonan gikan sumala pa dinhi sa Jerusalem, sa tibok Judea, sa tibok Samaria ug hangtod sa kinatumyan but pasabot pinakalas kinatumyan sa yuta mga kaigsuonan, kinahanglan nga sila magawali sa pulong sa Ginoo. No, so Acts chapter 1 verse 8 ikan sa Jerusalem hangtod nga ang binhi nawali nining panahon na mao ang pulong sa Ginoo ug tungod niini daghan kay nakadungog ug nikaylap ang pulong sa Ginoo sa nakapalibot nga mga lugar sa Damascus, sa paning mga lugar si Parium, Galilea, Samaria, Bethlehem, Arabia,
ug dili lang dinhi mga kaigsuonan, gisulti usab sa Biblia hangtod kini sa kinatumyan sa yuta. Ano hangtod pinakalas sa yuta mga kaigsuonan. So mo na siya ang gisulti sa Bible. No, so padayon ta sa pagtuon mga kaigsuonan. Ang fulfilling the commission. So ang pag-fulfill sa mao nga commission mga kaigsuonan, makita nato sa Acts chapter 1 verse 8. No, og ang iglesia sa atong Ginoong Kristo, small beginning into a mighty force. Nagsugod sila sa gamay. No, gamay nga sinugdanan apan no sa nagkadugay nga panahon mga kaigsuonan, makita nato diri no nagkadako siya og persa. No, from the beginning hangtod nga nagkadugay, nagkadako kini nga persa. No, so tanaw na to mga kaigsuonan kung ang usa ka local church no nagsugod sa gamay, so mao man gyud gikan sa sinugdanan gamay pa hangtod kini nagatubo. So ingon na usab ang history sa iglesia nga makita nato sa Biblia mga kaigsuonan nga nagsugod kini sa gamay nga pundok, gamay nga panon, ug sa dihang nagkadugay ang panahon mga kaigsuonan, nahimo kining daghan, nagkadaghan, ug nahimo usab kini nga kusgan nga pwersa niadtong mga panahon na. Nganuman, no, kung tanaw na to sa Bible mga kaigsuonan in Acts chapter 2, pagkatukod sa iglesia, unsa may kinsa man tong mga tawo nga nawalihan diya, lahi nga mga tribo, lahi nga mga lingwahe, lahi nga mga tawo nga gikan sa lahi nga mga nasod, no mga foreigner dito sa Jerusalem, unsa may nahitabo, ni-attend sila sa adlaw sa Pentecost. Usa diyang pag-attend nila sa adlaw sa Pentecost, nagwali si Apostol Pedro, kauban niya ang iyang kauban ni Apostol Pedro ang mga apostoles. Ug pila istorya mga kaigsuonan in Acts chapter 2 verse 41, makita nato diha no dunay 3,000 ka mga tawo nga nabautismuhan niya ng mga panahon na. Mo na siya ang beginning, pagsugod. O sa pagsugod sa 3,000 souls mga kaigsuonan dito sa Acts chapter 2, nagkadugay soon about 5,000 men gidungagan na usab no tungod sa panalangin sa Ginoo, tungod sa grasya sa Ginoo mga kaigsuonan, nga ang mga apostoles nagpadayon sa pagwali, pagmantala sa iyang mga pulong. Unsa may nahitabo, nadungagan na pud sila 5,000 ka mga lalaki. No, in Acts chapter 4 verse 4, makita nato diha mga kaigsuonan. Kung inyohan na siyang basahon, Acts chapter 4 verse 4, mo na siyang history no sa pagtubo sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Buhat kapitulo 2, buhat kapitulo 4, bersikulo 4. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, multitude, multiplying. So nagkadugay. Makita nato diha mga kaigsuonan, nagkadaghan ang mga katawhan, nagmultiply. No, Acts chapter 5 verse 14. No, nagkadaghan ang mga tawo nga gikabig. No, nagkadaghan ang mga tawo nga nahimong nga mga membro sa iglesia. Nagkadaghan ang mga tao mga kaigsuonan nga nahimong no nabautismuhan ug nabutang diya sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. So atong basahon Acts chapter 5 verse 14. Acts chapter 5 verse 14 mga igsoon, makita nato diha ug misamot kadaghan ang mga magtotoo nga nahidugang sa Ginoo. So kung dunay 3,000 ka mga tao, dunay 5,000 nga nabautismuhan nga mga lalaki, ang gisulti sa Bible nisamot. But pasabot nga kung 5,000 mas nidaghan pa sila. Nisamot. Siguro na gipag no? Bisamot kadaghan ang mga magtotoo but pasabot magtotoo katong mga tao nga nabautismuhan nahimo sila magtotoo. Nisamot daw kadaghan ang mga magtotoo nga nahidugang sila diya sa Ginoo but pasabot Acts chapter 2 verse 47, nahidugang sila diya sa iglesia. No? Ug unsa pa, mga panon nga lalaki ug mga babae, so babae ug lalaki na ang nakabig nining panahon na. Acts chapter 5 verse 14. So babae ug lalaki na ang nakabig nining panahon na. Ug sa Acts chapter 6 verse 1 mga kaigsunon makita sab nato dinhi ug unya niadto mga adlaw sa nag-anam nagkadaghan ang mga tinun-an. So nagkadaghan na pud ang mga tinun-an. No, nagkadaghan ang mga tinun-an, dihay pagbagutbot sa mga Hudyong rasyanhon, batok sa mga Hudyong lumadtungod kay ang ilang mga babaeng balo
pagaysayloan lamang sa inadlawng pagpanganod sa mga kabuhian. So nagkadaghan, makita nato diri, nagkaanam kadaghan ang mga tinun-an, no? Nagkadaghan, but pasabot nagkadugay, nagkadaghan, nagkatubo. Nagkadaghan ang unsa, ang mga nakabig diya sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Ug makita sab nato diri in verse 7, ug mikaylap ang pulong sa Dios ug gidaghanon sa mga tinunan sa Jerusalem mitubo sa labihan gayud. So katong mga nabautismohan dito sa Jerusalem mga kaigsuonan, mas ditubo pag yun daw, sumala pa sa Bible, no? Hilabihan gayud, mitubo sa hilabihan gayud. Ug daghan kayong sa mga saserdote ang nagsakop sa tinuhan. So nini mga panahon na Acts chapter 6 verse 7, dili lang mga simple nga mga tao ang nabaptize nadugang diya sa iglesia mga kaigsuonan, kundili pati usab katong mga pari, mga priest, saserdote. No sa dihang sila naminaw sa pagwali sa mga apostoles, niya lang mga panahon na unsa pay nahitabo. No daghan ang mga pari, mga priest, saserdote dito sa Jerusalem nga unsa, nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, ug sa diyan nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, no nakabig sila ug nagpasakop sila diha sa tinuhan sa atong Ginoong Hesukristo. No nagpasakop sila. But pasabot kini mga tawhana, kuan ni sila, napo sila ikaw galingong tinuhan, pero unsa ilang gibuhat? Nagpasakop sila sa tinuhan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, makita usab nato dinhi in Acts chapter 9 verse 31, unsa pay nahitabo? Mas nidaghan pa gyud 31. Ug unya Acts chapter 9 verse 31, ug unya may kalinaw na ang iglesia sa tibok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria ug naglig-on kini. So from the Jerusalem nga iglesia nagkadaghan na, no, nitubo na ang iglesia mga kaigsuonan nga nidagan na dito sa Judea, sa Galilea, sa Samaria ug sa pinahitabo ug naglig-on kini. So naglig-on to mga membro sa iglesia ug sa paggawi kini diha sa kataha sa Ginoo ug pagdasig sa Espiritu Santo kini misanay. So nisanay sila, mas nidaghan pa gyud sila. Were multiplied, mas nisanay pa. No, so makita nato mga kaigsuonan nga grabe gyud ang pagtubo no sa first century, no sa mahitungod sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Kung tan-awon nimo Acts chapter 2, libro sa buhat mga kaigsuonan, walay lahi, walay lain nga pundok diha ang naisulat na record sa Bible kundili kadto lamang membro sa iglesia. Ug makita nato sa usab sa Bible mga kaigsuonan nga nagkadugay, nagkatubo, no, ang mga tinun-an, ang mga membro, ang mga disipulo sa atong Ginoong Kristo nagkadugay. Ug makita sab nato diri sa Acts chapter 16 verse 5, no, sa pangnahitabo dinha mga kaigsuonan. In Acts chapter 16 verse 5, tungod nini ang mga kaiglesia naglig-on sa pagtuo ug sila na nag-uswag sa gidaghanon matag adlaw. Ug tungod daw niya na mga panghitabo mga kaigsuonan, no, sa pagwali sa pulong sa Ginoo sa mga apostoles unsay nahitabo, ug tungod niini ang mga kaiglesiyahan but pasabot churches, no, na-establish churches nga na-establish niadtong panahon unsay nahitabo, sila naglig-on sa pagtuo o sila na nag-uswag sa gidaghanon sa matag adlaw. So sa matag adlaw mga kaigsuonan nagkadaghan ang mga membro sa iglesia ug mga churches nga na-establish niadtong mga panahon na. Og dili lang din na mga kaigsuonan sa Acts chapter 2 o sa kabuhat sa libro sa buhat mga kaigsuonan, tungod kay paghuman sa libro sa buhat about 30 years, about paghuman Acts, paghuman sa mga nakabig diha sa libro sa buhat mga kaigsuonan, after 30 years gospel spread throughout the world. So ang ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, wala siya nagpundo lang dito sa Jerusalem, kundi nawali usab kini sa tibok nga kalibutan. No, nawali kini sa tibok nga kalibutan mga kaigsuonan. Nga makita nato diha sa Colossians chapter 1 verse 5 to 6, gipahinumduman mga kaigsuonan, makita nato din ha nga gipahinumduman ni Apostol Pablo
No, ang mga membro dito sa Colossus kun unsa tong pulong nga ilahang nadawat. No, atong pagbabasahon diya sa Colossians chapter 1 verse 5 to 6. Mga kaigsuonan. No, makita nato diya Colossians chapter 1 verse 5 to 6. Ito pagbabasahon. Colossians chapter 1 verse 5 to 6 nga makita nato diri mga kaigsuonan nga gipahinumduman ni Apostol Pablo ang unsa ang mga membro sa iglesia dito sa Colossus kun unsa ang ilahang nadawat, kun unsa ang pulong ilang nadawat mga kaigsuonan nga wala lang dito, dili lang ditong lugar giwali kundi ni kaylap usab kini sa tibok nga kalibutan. No, in Colossians chapter 1 verse 5 to 6 sumala pa diri tungod sa paglaom nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. So dunay paglaom nga gitagana ang Dios gikan sa langit. Kining mong paglaom inyong nadungog kaniadto, no, kaning ang ila dong nadungog nga paglaom kaniadto, but pasabot nadunggan nila human sila nagpabaptize unsay nahitabo. Kaniadto pinagi sa pulong sa kamaturan sa maayong balita in verse 6 nga miabot kaninyo maingon nga sa pagkatinuod kini nagapamunga ug nagamalambuon sa tibuok kat kalibutan. So no nagkadaghan daw nagkamalambuon kini sa tibuok nga kalibutan, maingon man usab diha kaninyo sukad pa kaniadtong adlaw sa inyong pagkadungog ug pagkaila sa tinuod sa grasya sa Dios. So ang pulong sa Ginoo nga nadunggan daw sa mga member dito sa Colossus mga kaigsuonan, makita nato dinhi nga nagkadugay sumala pa dinhi nagapamunga, no, ug nagalambo kini sa tibok nga kalibutan. No, nag-spread kini sa tibok nga kalibutan. Ug sa 23 usab mga kaigsuonan makita usab nato dinhi kun kamo nagapadayon gayud sa pagtuo, dili matarog, malig-on, dili mobulag sa paglaom sa maayong balita nga inyong gipatalinghugan, nga gikawali ngadto sa tanang mga binuhat sa silong sa langit, ug nga niini ako si Pablo nahimong ministro. So gidasig ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga kinahanglan magpadayon sa pagtuo, dili matarog, malig-on ug dili mobulag sa paglaom sa maayong balita tungod kay nadiha ang paglaom sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo nga kung ang tao paano siya nga makaadtog langit. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, giwali ngadto sa tanang binuhat sa silong sa langit. So giwali na. No, dili lang dito sa Jerusalem kundi giwali kini sa tanang mga binuhat dito sa silong sa langit. Sa tanang mga tao, but pasabot, tanang tao diri sa kalibutan. No, ingunana nagtubo ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. No, nga dili lang nawali dito sa Jerusalem kundi dili sa tibuok nga kalibutan. So muna nga karon doon na churches sa Amerika, doon na churches sa Pilipinas, doon na churches sa Japan, doon na churches mga lokal sa uban pa nga mga nasod, Africa, Nigeria, no, sa Australia, no, sa uban pa gitawag nini sa Canada. So ingunana nagtubo ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. So makita nato nga kuya gyud ang plano sa Ginoo sa pagpatubo sa iyahang iglesia. No, gikan sa Jerusalem hangtod nga nikaylap kini sa tibok nga kalibutan. No, so kuya gyud ang plano sa Ginoo mga kaigsuonan. No? O good morning no sa atong mga kaigsuonan nga nagatan-aw sa atong Facebook karon kang Sister Jennifer from Yaiso, si Suka o kang Sister Eugene Kaa nga nagtanaw sila sa Salaysay, Marilog. Glory to God. So God bless sa inyo din ha o happy Lord's Day. No, so padayon kita sa pagtuon. So in Romans chapter 10 verse 18 makita nato diri apan mangutana ako, wala ba sila makadungog? Oo, nakadungog na sila. Kaya ang ilang tingog milanog ngadto sa tibok yuta. Og ang ilang mga pulong ngadto sa mga kinatumyan sa kalibutan. Sumala pa sa Bible mga kaigsuonan nga ang tingog daw sa pagwali sa pulong sa Ginoo wala lang kini nagpundo dito sa usa ka lugar kundi nadungog kini but pasabot gisangyaw kini sa tibok kinatumyan sa yuta kalibutan but pasabot kun asa ang kinatumyan sa yuta mga kaigsuonan dito usab kini taman
ang pagwali sa pulong sa Ginoo. So nag-spread na gyud ni kailap na gyud kini sa tibuok nga kalibutan. No? So humble kayo nga nagsugod ang iglesia sa atong Ginoong Kristo from the Old Testament, from the Acts chapter 2 in Jerusalem ug hangtod, no, nga nagkailap kini sa tibuok nga kalibutan. So the church grows God's way. So iglesia sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, nagtubo kini nganuman tungod kay dunay paagi ang Dios. The church grows God's way. Nagtubo ang iglesia mga kaigsuonan sa paagi sa Ginoo. No, so sa kunon sa ang paagi nga gibuhat sa Ginoo. So wala nagtubo ang iglesia mga kaigsuonan nga nagtubo kini pinagi sa tao, kundi pinagi kini sa paagi kung unsa ang paagi nga gibuhat sa Ginoo. No, sa unsang paagi, unsa di gibuhat, unsa di ang paagi sa Ginoo mga kaigsuonan nga magtubo ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, unsa di ang paagi? In Ephesians chapter 4 verse 11 to 16 mga kaigsuonan, naghatag siya og trabaho diha sa matag local church para nga mutubo ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Naghatag siya og mga gasa dinha in Ephesians chapter 4 verse 11 to 16 mga kaigsuonan, makita nato dinha nga plano kini sa Ginoo, paagi kini sa Ginoo nga para magtubo ang iglesia nga iyahang gitukod. Gitukod sa iyang anak nga pinalangga nga mao si Jesus Christ. In Acts chapter Ephesians chapter 4 verse 11 to 16 mga kaigsuonan, makita nato dinha nga ang Ginoo naghatag siya trabaho sa matag local church para nga mo lig-on, motubo, mokailap pa ang ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo. Atong basahon in Ephesians chapter 4 verse 11 to 16. So daghan kay mga tao mga kaigsuonan nga wala gyud makasabot sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11. Natungod kay daghan ang mga denomination karon mga kaigsuonan nga ang gisulti diri sa Bible gihimo nilag mga titulo, title. No? Pero tan-aw na to sa Bible mga kaigsuonan, kini nga mga gasa nga gihatag sa Ginoo dili na siya titulo kundi mga trabaho kini para nga ang lawas ni Kristo or ang iglesia mahimong lig-on, no? Malig-on siya sa paagis nga trabaho nga gihatag sa Ginoo. Natong basahon in Ephesians chapter 4 verse 11, ug ang iyang mga gasa mao ang uban nahimong mga apostoles. So dunay mga apostoles sa unang mga panahon, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor, ug ang mga magtutudlo. Sumuni ang paagi sa Ginoo para nga mukaylap, para nga magtubo ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. Na naman unang gigamit niya, kinsa ang iyang gigamit? No, ang nagtrabaho sa unang nga panahon, ang mga apostoles. No, ang mga apostoles, sila mismo ang nagpakaylap, ug mo na nga nagtubo. No, ang iglesia sa unang nga panahon sa first century, nagtubo siya. Nga naman pinagi sa mga apostoles, sumoto kaganiha atong gibalikan, dunay mga 3,000, 5,000 nga nabautismuhan, dunay mga tao nga nagkadaghan nga nadugang diya sa iglesia, nagkadugay nga panahon, mas nitubo pa, pinagi sa mga apostoles, unsa pa, kinsa pa ning mga tawhana nga giatagan og paagi sa Ginoo, giatagan og kaning gasa sa Ginoo, giatagan og trabaho sa Ginoo, ug ang mga propeta. So ang mga propeta kabahin usab sila sa Old Testament, gipropesiya nila may tungod sa iglesia. Ug dako usab sila nga kalambigitan, dako usab sila nga trabaho mga kaigsuonan sa pagpakaylap, sa pagtubo sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Kinsa pa ebanghelista. So importante usab kini sa mga evangelist, mga uban mga pastor, no, mga pastor elders dira sa local church. So importante usab kini para sa pagpatubo diya sa iglesia ug ang uban magtutudlo. So kining tanan mga kaigsuonan, dili ni siya balikon nako, dili ni siya title, dili ni siya titulo no sa usa ka diya sulod sa local church, kun dili trabaho kini nga gihatag sa Ginoo sa mga magwawali, sa mga magwawali, sa mga elders, mga pastor, sa mga evangelista sa unsang paagi. In verse 12, unsang rason nganong gihatag kini sa Ginoo nga trabaho alang sa
pagkasangkap sa mga balaan. No, pagpasangkap daw alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. So mo na ang mga rason nga gibuhat sa Ginoo para daw nga unsa daw full no sa unsa daw pagpasangkap sa mga balaan. Putpasabot perfecting of the saints para nga mahimong perpekto ang pagtudlo ang mga balaan alang sa mga buhat sa pag-alagad. So para nga malig-on gyud no ang mga membro sa iglesia mga balaan ug labaw sa dinhi mga kaigsunan ug alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. So mo na siya ang rason mga kaigsunan para nga kung ngano nga gihatag sa Ginoo ang trabaho diha sulod sa local church. Para nga unsa, ang klarong istorya para nga malig-on gyud ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. Ug verse 13 makita usab nato dinhi hangtod makakab-ot kitang tanan sa pagkahiusa sa pagtuo ug sa kahibalo may tungod sa anak sa Dios ug makakab-ot sa kahamtong sa pagkatao sa sukad sa gidak-on sa kapnganan ni Kristo aron kita dili na magpabiling mga bata pa nga iga tuya-tuya ug igalityok-liyok sa tanang mga hangin sa tiluhan pinagi sa lipat-lipat sa mga tao nga batid sa pagbugnag kasaypanan. Verse 15 hinunua sa magasulti kita sa tinuod dinuyugan sa gugma magatubo unta kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo gikan kaniya ang tibok lawas ingon nga natakdo na sumpay pinagi sa matag usa ka lutahan nga gipadapat diha niini sumalat sa paglitok sa tagsa-tagsa kabahin magadawat sa iyang tinubuan sa lawas aron sa pagtukod niini diha sa gugma. So muna ang paagi sa Ginoo mga kaigsunan para nga ang iglesia magpakaylap kini gihatag niya ang trabaho diha sa local church ug ang local church mga kaigsunan dunay mga trabaho no mga membro dunay mga trabaho nga ilang nga buhaton para nga mas magtubo pa no ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. Local church ang gitagag trabaho dinhi mga kaigsunan no dili parehas sa ginabuhat sa mga denomination karon ang gihatagan nila trabaho nga doon na sila yung mga superintendent no nga mo maglihok sa trabaho sa Ginoo mo ang mag-evangelize sa trabaho sa Ginoo no mo sila ang but-pasabot ka sila mismo ang magsalo sa trabaho sa local church mga kaigsunan nga sila mismo ang magpadayon sa trabaho nga gihatag sa Ginoo diha sa local church. Sumali na siya nga paagi tungod kay ang gisulti sa Bible mga kaigsunan gihatagan ang paagi sa Ginoo nga para nga magtubo ang iglesia mga kaigsunan gihatag niya ang trabaho diha sa local church sa mga magwawali sa ebangelista ug labaw sa tanan sa mga elders sa matag lokal nga kongregasyon. So unsang rason mga kaigsunan? Unsang paagi pa sa Ginoo nga para nga mapakaylap niya or magpatubo pa niya ang iyahang iglesia? No? Makita nato diri pinagi sa pagwali sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo, gospel preaching. So mo na ginabuhat sa mga magwawali, mga kaigsunan. Gospel preaching in 1 Corinthians chapter 1 verse 21. No, mo ni ang paagi sa Ginoo nga magtubo ang gingharian sa atong Ginoong Kristo nga mao ang iglesia. Mao kining paagi niya nga ang mga nga kinahanglan iwali ang ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo. In 1 Corinthians chapter 1 verse 21 makita nato din na mga kaigsunan 1 verse 21. Kay sanglit sa kalibutan pinagi sa kaalam niini wala man mo ila sa Dios. So nakita sa Ginoo mga kaigsunan nga ang kalibutan wala sila muila sa gisulti dinhi ang kalibutan wala sila muila sa kaalam no gikan sa Ginoo. So mo na gagiyatagan niya trabaho ang mga katawhan nga kinahanglan iwali ang unsa kaalam gikahimutan sa Dios pinagi sa kabuang sa atong ginawali sa pagluwas kanila sa nga nagatuo. So kinahanglan iwali gyud no iwali gyud sa mga tao ang ebanghelyo para nga unsa para sa pagluwas sa mga nagatuo. No ug makita usab nato diri
nga ang iglesia sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, influence of the kingdom spreads like leaven. So makita nato diri nga mura usab siya og kanang no gipakahisama kini, gi-influence kini nga gingarihan sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, sama kini sa leaven. No, nag-spread kini sama sa leaven. Kabasabot ba mag leaven mga kaigsuonan? No, makita nato diri leaven. No, kanang leaven mga kaigsuonan, kanang igpapatubo. So gisulti na daan sa atong Ginoong Kristo in Matthew chapter 13 verse 33 mga kaigsuonan. Gisulti na daan sa atong Ginoong Kristo nga ang gingharian sama daw na siya sa usa ka leaven, igpapatubo. No, sa diyang ibutang nimo ang usa ka butang, harina butangan nimo igpapatubo, magtubo siya nang magtubo. No, tungod kay gisambingay kina sa atong Ginoong Kristo. Matthew chapter 13 verse 33 makita nato diri. Ug iyang gisuginlan sila lain pang sambingay. Sambingay kini may tungod sa gingarian sa atong Ginoong Kristo. Siya miingon, ang gingarian sa langit sama sa igpapatubo nga gikuha sa usa ka babae ug gilubong niya diha sa tulo ka gatos sa takos nga harina hangtod gikapatubuan ang tanan. So gisambingay sa atong Ginoong Kristo nga sama daw sa usa ka babae nga nagkuha siya harina, no, tulo ka takos nga harina ug gibutangan niya kini og igpapatubo. Ug siyang gibutangan kini niya igpapatubo unsang nahitabo. No, pagpatubo, igpapatubo, nagtubo kini sa walay katapusan. Sigunan na usab. No, ang iglesia sa atong Ginoong Kristo nga nagtubo kini mga kaigsuonan sa paagi nga gibuhat sa Ginoo. Paagi nga gibuhat sa Ginoo. No, so gipakahisama kini sa usa ka unleavened bread. Leaven kana igpapatubo. No, tungod niya na mga kaigsuonan, makita usab nato sa no, balikan nato sa first century nga nagtubo ang iglesia sa atong Ginoong Kristo nga naman unsa ray gibuhat. No, unsa ray gibuhat sa Ginoo, unsa ray ang paagi sa Ginoo. No, gipagi sa Ginoo mga kaigsuonan ang mga Christians nga nabaptize dito sa Jerusalem unsa ang ilang gibuhat, nagwali sila sa pulong, no, nagwali sila sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo. In Acts chapter 8 verse 4 makita nato diha mga kaigsuonan panahon nga gilutos ni Esteban, no, panahon nga gilutos ni Esteban mga kaigsuonan ang mga membro dito sa Jerusalem unsa ilang gibuhat, nagkatibulaag sila niya ng panahon na, no. So usahay makita nato mga kaigsuonan ang panghitabo diha sa Acts chapter 8 usa ka na siya kapanalangin, no. Akuan siya kanang pagsulay siya pero nahimo usab siya nga panalangin mga kaigsuonan nganuman tungod kay pinagi ni Esteban, no, nakatibulag ang mga membro sa iglesia ug unsa ilang gibuhat, nagwali sila sa pulong sa Ginoo nung wala sila mahadlok. No, siguro sa atong panahon karon mga kaigsuonan kung dunay membro sa iglesia, no, kung dunay membro sa iglesia mga kaigsuonan nga mamatay pinagi lang sa pagwali sa pulong sa Ginoo, siguro kitang tanan mahadlok ta. Siguro mundang na sa tong pagpangalagad. No, mundang na ta kay nganuman mahadlok ta murag kanang hulga sa atong kinabuhi. Pero kung makita nato dinhi mga kaigsuonan, no, ang mga Christians, mga unang Kristohanon mga kaigsuonan, sa dihang gipatay ni Esteban ang ilang magwawali nga mao si si Esteban ang gipatay ang ilang magwawali nga si Esteban. O ang nagpatay din mga kaigsuonan mao si Saulo. No, tungod niya na mga kaigsuonan sa Acts chapter 8 buhat kapitulo 8 sa diyang gipatay ni Saulo ang magwawali didto sa Jerusalem nga mao si Esteban, unsa may nahitabo, no, gipanglutos ni Saulo ang mga membro sa iglesia, gisulod niya sa mga kabalayan, gipangsulod niya sa mga bilanggo, ug unsa pay nahitabo din na mga kaigsuonan Acts chapter 8 verse 4, ug ang mga naghibulaag nagkahidindiin sa paglakaw nga nagwali sa pulong. So muna ang nahitabo nga nagtubo ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. No, makita nato diha mga kaigsuonan in Acts chapter 8
But verse 1 hangtod sa 3 makita nato diha unsay gibuhat ni Saulo kang Esteban. Gipatay niya kini ug sauman gipatay niya kini ang mga membro sa iglesia gipangsulod sa balay ni Saulo, gisulod ni Saulo sa ilang mga balay-balay ug iyang gipangbira. Ano gipangbira niya itong mga membro sa iglesia o iyang gipangsulod sa bilangguan. Sumunay ni hitabo. Og sa verse 4 mga kaigsunan, nagkatibulaag sila. No, nagkatibulaag sila tungod kay giluto sila dito sa Jerusalem ug unsay nahitabo? Nagwali sila, nagpadayon sila sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ug tungod niini mga kaigsunan, sa pagwali sa pulong sa Ginoo, unsay nahitabo? Unsay nahitabo mga igsuon? In Acts chapter 11 verse 19 to 21, unsay nahitabo diha mga kaigsuonan sa dihang nagkatibulaag sila. 11 19 to 21. Unsay makita nato diha mga kaigsuonan? Ug unya kato mga nagtibulaag tungod sa panglutos nga nahitabo gumikan kang Esteban, naglangyaw hangtod sa Phoenicia ug sa mga Sipro ug sa Antioquia so naglangyaw sila. Nangabot sila Phoenicia, Sipro, Antioquia, sa pinahitabo, apan walay lain nga ilang gisultihan sa pulong gawa sa mga Hudyo lamang. So nagwali sila. Ang ilang gisultihan lang, ang ilang gawalingan kadto lang mga Hudyo. Ug sa verse 20, apan diha kanilay mga tao nga taga Sipro ug taga Cyrene nga sa ila ng paghiabot sa Antioquia misulti ngadto sa mga Grecianon usab sa pagmantala kanila sa mayong balita may tungod sa Ginoong Hesus. Og sa 21, og ang kamot sa Ginoo uban kanila nga nangakabig ngadto sa Ginoo ug daghan kaayong mga tao nga nagpanuo. So makita nato nga ang paagi sa Ginoo mga kaigsoon gigamit niya ang mga membro sa iglesia, mga Christians. Mga Christian niadtong panahon na sa pagpadayon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ug tungod niya naon sa daghan kaayong mga tao nga nagpanuo ug unsa nakabig sila diha sa iglesia sa atong Ginoo Hesukristo. No, so makita na to, no nga kuyogid ang pagi sa Ginoo. No, ang Ginoo nagauban sila ha. Sa ilang pagwali, ang Ginoo nagauban sila ha. Ug tungod niya daghan pag mga tao nga nakabig. Ug sa Acts chapter 18, 24 to 28 mga kaigsoon makita nato diha. 18:24 to 28 nga mas didaghan pa hangtod sa Acts chapter 19 verse 9 to 10 mga kaigsuonan. Makita nato diha apan sa diha nga ang pipila ka katao nagpatig-ag man gyud ug wala mo tuo nga sa tubangan sa katawan nagsulti na hinugdautan may tungod sa maong dalan. Kanila mitalikod siya dala ang mga tinunan uban kaniya ug didto na siya magsultihan sa matag adlaw sa awanan sa balay ni Tirano gikan sa napulog usa ang takna sa buntag hangtod sa ikaupat ang takna sa hapon. So makita nato diri nga nakabig na si Apostol Pablo nga naglutos sa mga membro sa iglesia. No, nakabig na siya ug nahimo na siya magwawali ug niadto siya dito sa Episo ug sa iyang gibuhat. Og kini nagpadayon sulod sa 2 ka tuig nga tungod niya na nakadungog sa pulong sa Ginoo ang tanang nagpuyo sa Asya sa nga mga Hudyo ug mga Grecianhon. Makita na to nga si Apostol Pablo gigamit usab siya sa Ginoo sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo ug daghan kaayo niining panahon nga nakadungog sa pulong dili lang taga-Asya kundi ang mga tanan nga taga-Asya nakadungog sa pulong sa Ginoo ug mga Hudyo ug bisan pa man ang mga Grecianhon. So ingunana ang paagi sa Ginoo para nga magtubo ang iglesia. Ug unsa pa? Faithful ones teaching others. So mga faithful, matinud-anon mga kaigsuonan, nagtudlo usab sila sa uban. No, sama diri nga makita nato in 2 Timothy chapter 2 verse 2. So muna nga ginainganyo sab nako ang tanan membro sa iglesia mga kaigsuonan nga kinahanglan dili lang mag-agad kita sa mga magwawali nga mao'y magwali lang sa pulong sa Ginoo, pati usab kita. No nga magwali usab kita. Mutabang usab kita sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo aron nga mas mutubo pa kini mga kaigsuonan. No, aron nga mas makatabang kita sa buluhaton diha sa Ginoo.
No? Makita usab nato diri in 2 Timothy chapter 2 verse 2. Huwag ang mga butang nga imong nadungog gikan kanako sa tubangan sa daghang mga saksi. Kinahanglan ipiyal mo kini. Makita nato nga si Timoteo gisultihan siya ni Apostol Pablo. No, gitambagan niya nga kung unsa imong nadungog gikan kanako, ipiyal usab nimo kini Timoteo sa asa sa mga tawo nga kasaligan. So daw, kinahanglan ipiyal mo kini ngadto sa kasaligan nga mga tao nga may katakos sa pagpanudlo sa uban usab. So gisultihan ni Apostol Pablo sa Timoteo nga kung unsa man tong nadungog nimo gikan sa kuha, iwalay na ako gikan si mo, ipiyal usab kini. Ipiyal usab kini asa sa mga tao. No nga kasaligan nga kaning mga tawhana usab magwali usab sila sa uban. Singo na usab kita unta mga kaigsunan nga kung kita doon na kita'y kaalam diya sa Ginoo, doon na kita'y kaalam may tungod sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran, may tungod sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, ingana usab kita nga ato usab kini iwali. No, sa mga tao usab nga kasaligan o ato usab sila nga engganyo nga magwali usab sila may tungod sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Sunsa pa, planting and watering, God increase. So makita nato diri nga mga apostoles nagtanom sila, binhi, nagtanom sila binhi. O wala lang sila nagtanom mga kaigsunan, pati usab paghuman nila nagtanom ila usab nga gibisbisan. Put pasabot sa ilahang pagwali, sa ilahang pagwali nila mga kaigsunan, paghuman nila gwali, nagplant sila, ug ilaha usab nga giatiman, wala nila gibiyaan dayon. No, giatiman usab nila, gibisbisan nila, gimatuto nila, giatiman nila pag-ayo, pero timan na nato nga ang Dios mo'y maghatag og pagtubo, ang God's increase. No, so ingon na. No, sa kini pagdasig usab sa mga magwawali mga igsuon, no nga kita magpadayon ta sa pagplant, pagpadayon ta sa pagtanom sa binhi. No, sa pulong sa Ginoo mga kaigsuon tungod kay ang Dios mo'y magpanalangin ni ana. No, tungod kay trabaho na siya sa Ginoo. Ug siya mismo ang magpanalangin, magtabang niya na nga mao nga buluhaton mga igsuon. In 1 Corinthians chapter 3 verse 5 to 7 makita nato din ha, no nga og unsa man lang di ay si Apolos, unsa man si Pablo, sila ang magalagad lamang nga ang mga matag-o sa gipilian sa Ginoo ug buluhaton. So si Apolos daw, si Pablo, no, gipiyalan daw sila sa Ginoo ug usa ka buluhaton nga pinaagi kanila kamo na nagpanoo, kamo mao ang nagtanom. Makita na to nga si Apostol Pablo, sila mismo ang nagtanom sa pulong sa Ginoo, apan si Apolos mao ang nagbisbis. But pasabot nga si Apostol Pablo mao ang nagplant, nagtanom, nagwali, pero si Apolos mao ang nagbisbis. Si Apolos mao ang nagkatiman, apan ang Dios mao ang nagpatubo. Ang Diyos mismo ang nag-increase. Siya mismo ang nagpatubo. No, so, kani encouragement, usab kini sa mga magwawali mga kaigsunan nga magpadayon kita sa pagtanom, sa binhi sa Ginoo. Padayon kita sa pag-atiman, sa ato nga ginawalihan, ug ang Diyos na magpatubo niya na, ang Diyos na ang magtabang ug magpanalangin niya na mga igsuon. So makita nato, ingunani ang paagi sa Ginoo para nga ang iyang iglesia magtubo kini mga igsuon. Gigamit niya ang ebanghelyo ug giwali kini sa mga unang nga mga Christians. No? Mga faithful, matinud-anon nga Kristohanon nagwali usab sa uban ug bisan pa man ang mga apostoles nagpadayon sa pagtanom, pag-atiman niini ug ang Ginoo na mao ang magpatubo. So makita nato mo na siya ang paagi sa Ginoo mga kaigsuonan. So the church grows God's way. So ang church nagtubo siya pinaagi sa paagi sa Ginoo. No? Ang church was growing. No, ang iglesia nagtubo siya mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga lugar. So mo na from the Jerusalem hangtod sa tibok Asia, hangtod nga dili lang sa tibok Asia kundi hangtod kini sa tibuok nga kalibutan. O dili lang sa mao nga lugar mga kaigsunan sa kalain-lain usab nga katawhan.
No, mo na karon nga dunay mga tao nga Americans, brethren nga nakapamino sa pulong sa Ginoo, na mas lang membro sa iglesia. Lahi nga mga tribo. Dunay mga Hapon nga nabaptize, dunay mga Africa, lahi nga mga tribo, lahi mga Pinoy. No, lahi nga mga Pinoy, lahi nga mga tribo, mga kaigsuonan, no tungod sa pagtubo sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo, pagtubo sa iglesia sa atong Ginoong Kristo, bisan pa man lahig mga trabaho, different occupation. Nga mas kinunsa ang imuha nga trabaho, no? Nagpadayon gyapon ang pagtubo sa Ginoo, walay gipili kini nga walihan og different talent, nagkalain nga mga talento ug different sins. Importante usab kini mga kaigsuonan. Ngay wali usab ang mahitungod sa sala, nagkalain nga mga sala nga makita nato diri sa Acts chapter 18 verse 8, 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 11, makita ninyo diha mga kaigsuonan ang nagkalalain nga mga sala niining kalibutana. Og in Jude chapter 3, wala tay lain nga common salvation mga kaigsuonan or kaluwasan sa tanan, mao lamang ang pulong sa Ginoo. No, atong basahon sa makadiyot mga kaigsuonan, Jude chapter 3, Jude chapter 3 mga igsuon, Jude chapter 3, mga hinigugma, sa nagsulat ako kaninyo sa dakong kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Maghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo, makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuhan, sa makausaraog sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. So makita nato diri, wala tay lain nga dakong kaluwasan mga kaigsuonan. No, dakong kaluwasan kundili ang pulong sa Ginoo. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, nagtambag si Jude sa tuwa nga kinahanglan makigbisog kita sa pagpanalipod sa atong nga tinuhan, buto sabot sa atong nga pundok, sa atong nga relihiyon. Panalipdan nato kini mga kaigsuonan tungod kay gitugyan kini sa mga balaan. Ug kini diha lamang kita makabaton og kaluwasan sa alang sa atong tanan mga igsuon. So makita na to ang seed of God, no? Mo kini ang seed, mo kini ang word of God. So ang binhi mo kini ang pulong sa Ginoo. No, in Matthew chapter 13, 18 to 19, 1 Peter chapter 1 verse 22 to 23, makita na to diha nga ang pulong sa Ginoo or ang binhi mo ang pulong sa Ginoo. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, mo may giwali. No, sa mga apostoles, pure. Pulong sa Ginoo, pure seed of God. Unsa may nahitabo mga kaigsuonan, nitubo kini og Kristohanon. So mo na siya ang resulta. Panahon nga giwali ang binhi nga mo ang pulong sa Ginoo, nagresulta kini, nitubo kini og mga Kristohanon. Nagbunga kini og mga Kristohanon. So balik ko na to mga kaigsuonan, kung ang usa ka magwali siya, dili mo ang word of God, dili mo ang binhi gikan sa Ginoo. No, unsa man ang resulta? No, example, magwali siya mahitungod sa dili Bible, no, Catholicism. Magwali siya Baptist manual, libro gikan sa mga Baptist. Siyempre ang resulta usab niya na mga kaigsuonan dili Kristohanon, kundi ang resulta niya na mo ang Baptistian gikan sa resulta niya na mo ang kaning gitawag nga ang usa ka tawo ang magresulta niya na dili siya mahimong Kristohanon tungod kay ang iyang gitun-an, ang iyang giwali dili man mo ang word of God, dili mo ang gikan sa Ginoo. No, so mo na mga kaigsuonan nga importante, example Catholicism, mo na siya ang giwali. No, libro sa mga Katoliko. Kung mo na siya iwali mga kaigsuonan, magtubo ka na siya, dili ka na siya mahimong ang magresulta, dili ka na siya magresulta og mao nga Kristohanon. Kundi ang resulta niini mao ang pagkahimo nimo membro diya sa usa ka pundok nga mao ang Katoliko. Pero kung atong iwali ang seed nga mao ang pulong sa Ginoo, ang bunga niini mga igsuon mao ang Kristohanon. Ug tungod niya na kinahanglan ta nga magrespeto niini ug magpadayon ta sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. No? Makita nato diri in Matthew chapter 7 verse 17. Matthew chapter 7
verse 17. Makita nato diha mga kaigsunan. Saingon niya na ang matag usa ka maayong kahoy magabugag mga maayong bunga. So kung ang usa daw ka maayong kahoy, magbunga yun na siya maayong bunga. Apan ang walay pulos nga kahoy magabungag mga bungang walay pulos. So kung ang usa daw ka kahoy, usa ka walay pulos nga kahoy mga kaigsunan, magbunga usab ka na siya bunga nga walay pulos. Pero kita, membro sa iglesia, maayo nga binhi ang gitanom sa atong mga kasing-kasing, maayo nga pulong ang gitanom sa atong mga kasing-kasing. Kini usab mga kaigsunan magbunga, magresulta usab kini maayong bunga alang sa atong kaluwasan mga igsuon. So dili na nato na siya basahan nga mga bersikulo nga makita nato no sa Biblia mga igsuon nga pamatuod nga ang seed, ang binhi mo ang pulong sa Ginoo. So makita nato diri word of God, pulong sa Ginoo mo ang atong gitanom unsa man ang mahitabo. Ang resulta niini mao ang iglesia, the church. The church ang resulta niini. No? Ang magresulta kini mga kaigsunan og church. No? So makita nato diri, word of God, mo ang pulong sa Ginoo, mo gigamit nato sa pagtudlo, trabaho sa Ginoo, ang gigamit sa Dios mga kaigsunan or ang giatasan mo ang mga gihatagan og gasa sa Ginoo katong naa di sulod sa iglesia mga kaigsunan ug ang ilang giwali mo ang pure pulong sa Ginoo ug sa dihang motubo kini ang resulta kini church, maka-establish kini og usa ka local church. Og ang local church mga kaigsunan importante nga magtudloan sila kung unsa ngalan, unsa man gid ang ngalan nga makita sa Bible, Church of Christ, wala na lain. Wala na lain nga makita nato, nga makita nato diha sa Romans chapter 16 verse 16, 1 Corinthians chapter 1 verse 2, 1 Corinthians chapter 1 10 to 13, James chapter 2 verse 7, ang reliyon nga makita nato diha wala lain kundi ang Church of Christ. O kinahanglan usab tudluan usab nato ang usa ka church, ang local church mga kaigsunan may tungod sa pagi nga pagsimba. Unsa ang pagi sa pagsimba? Mo lamang ang pagwali, pagtuon, pagwali, pagampo, pag-awit nga walay tulunggon, paghatag og labaw sa tanan, paghatag og tipik-tipik sa tinapay the first day of the week, nga mao ang Domingo. So kinahanglan tudluan o kinahanglan tudluan usab ang usa ka local church may tungod sa trabaho sa iglesia mga igsuon. Sa trabaho sa iglesia, work of the church, mao ang pagwali, ang paglig-on ug labaw sa tanan pagwali, paglig-on og pagtabang sa mga kaigsunan nga nanginahanglan og labaw sa tanan kinahanglan ang local church do na siya organization. Mabot ang panahon nga madugay ang usa ka local church makamugna kini og organization, dunay elders, dunay deacons, dunay magwawali ug dunay mga membro sa iglesia ug tungod niya na mga kaigsunan importante siya nga tudloan sila mahitungod sa kamatuoran sa kinabuhi. No kailangan mosunod jud ta diya sa kinabuhi sa kun unsa ang pagi nga kita magpuyo. No nga kita magpuyo kita nga dunay kahadlok diya sa Ginoo mga igsuon. Kasumala pa diri sa Titus chapter 2 verse 11 to 15. Kaya alang sa kaluwasan ang tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun ug sa mga pangibog sa kalibutan matarong og Dios nun din hiniining kalibutan na karon. So importante kay na mga kaigsuonan tungod kay nanata sa church nanata sa insakto nga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo ug ang Biblia ang Dios usab nagsulti kanato nga kinahanglan magbiya kita sa pagkadili Dios nun, pangibog sa kalibutan, pagkinabuhi nga doon natay pagpugong sa kaugalingon, matarong ug Dios nun dinhi niining kalibutan na karon. In verse 13 nga magapangabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. So while nagapaabot ta sa pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan, kinahanglan nga magbiya kita sa pagkadili Dios nun, magbiya kita sa buhat diri sa kalibutan, sa mahugaw nga buhat diri sa kalibutan. In verse 14, nga mihatag sa iyang kaugalingong alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadaotan.
ug pagkaputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga masibuton sa maayong binuhatan. Verse 15, isulti mo kining mga butanga, himua ang pagpamaymay, pagbadlong uban sa bugos nga kagahom, ayoy tugot nga adunay magtamay ka nimo. So makita nato din na mga kaigsuonan nga magpabilin ta sa insakto nga pagkinabuhi diha kang Kristo. No kanang uyon gyud sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay nana kita sa insakto kamatuoran nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo Hesukristo. No kay kung kita dili magbuhat sa will, pag kaning pagbudulutan sa Ginoo mga kaigsuonan, makita nato diha Matthew chapter 7 verse 21. Dili ang tanan kanako magatawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagasunod sa amahan, pagbulutan sa amahan ang makasulod sa langit. So importante kana siya mga igsuon. O sa tanan nato nga magapaminaw nini nga mga orasa, akong ginaiganyo nga kung doon na po may mga higala, pamilya nga wala pa nahimong membro de sa iglesia, ato kining walihan, kabigo nato kini mga kaigsuonan para nga makaapil kita no sa trabaho sa Ginoo, para nga mabuhat nato ang trabaho sa trabaho nga gisangon sa Ginoo sa tuwa, nga kinahanglan usab kita nga magtabang sa pagpatubo di sa iglesia sa atong Ginoong Jesucristo sama sa gibuhat sa una nga mga Kristohanon. No, katong mga kaigsuonan nato nga natintal na nadala sa pagpakasala, no maningkamot ta nga makarecover ta samtang dili pa mobalik ang atong Ginoong Jesucristo, ampo ta ngadto sa Ginoo, mobalik ta sa pagsimba, no para nga kita mapasaylo o makaambit kita no sa himaya sa pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan. O sa tanan usab nga wala pa nabautismuan, importante kayo nga siguro nato ang atong kaluwasan, mapabautismo ta para nga mapasaylo ang atong mga sala ug madugang kita dinhi sa iglesia nga gitukod o gigugma, gimahal ug pagabalikon usab sa atong Ginoo Hesukristo. Salamat kayo sa inyong maayong nga pagpaminaw. Dalaygon ng Dios ug maayo nga hapon sa ato nga tanan nga nagasubaybay nining pagwali nining mga orasa. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow of sight. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glance of Him in glory will the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. Pagampo kita, manamo nga nasa langit. Salamat o Diyos. Nining orasa, salamat Ginoo nga natapos usab namo nga tapos usab ang pagwali dito sa Facebook. Salamat Ginoo sa mga kaalam nga imong gihatag kanako. Salamat o Diyos sa iglesia nga imong gitukod, gipakamatyan
ug imo sab kining gisaaran Ginoo nga imong pagabalikon sa imong ikaduhang pagbalik dinhi sa kalibutan. Salamat Ginoo sa tanan nga mga panalangin nga imong gihatag kanamo, spiritual, material nga blessing Ginoo. Pasayloa kami sa mga kalapasan nga nabuhat ug kani tanan mo ginampo ug ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus ang bugtong Dios ug manluwas. Amen.